Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wala gyapon di mura kag imo naman ngipon ako nakitan pero balik ta ba sila sikuan ba isya to sikap ba ang ako nahibungan nga kung matud pas ninyo kung asa ko no ta tuwa tungod na kay magic yan sila dili mo madigo na nga ang mga magsinilingan nay magkita-kita bisag asa unya dire jud gamay raman kay ni gamay ra ning kalibutan paminyo mo ganang ubag foreigner sama nga ang inahan ani ang inahan ani itom kayo nakaban na og Amerikano di ba hay marong mama nagahinti makagyuta oh si Jerly oh ito apelyido nimo nak nalimot ko Archer mga Archer niya alam mo mo butar akong giingon nga naaan ko nga ako'y amahan niya kay mistisam kani Amerikana man kani pagkugos nako pag ingon sa pare kinsay nga niyan ko nga sa ngalan sa amahan sa anak mo di ay love sa ilong pa lang daan dili na sila makapangutana dili abi man gud naaan sila nga ingon bitaw ko nimo yang ano na in love man kanako di ba mo kan tungod na mura pa man tay COVID sa una inumdum ka ang akong naong mura kog pulis oh pusas kay ilong joke pangaon na mo sige na oh kay madangan ta ang atong kahaponon ang atong lami kani ilahang luto ni Lovely Sala oh ayo ina na pagkaon na puy mo na gitawag og kanang straight eating you have to survive what's straight kada bang bisag asa ka pwede kana straight line dili ay man straight children naka-order nilang ka straight children sigurado ko ang gi-order nila that is street street kada bang S-T-R-E-E-T kada bang street eating ba wa manggani ko to manghatag og feeding dito sa may Plaza Independencia isagol ang humba ug ang kanon nya kumot-kumoton di patol man ning anak naunsan man ning yunsan man ani mong gikaligo naman ani mo nang kuan naguna-una magagaligo sus ansa amigo man ning ninyo nya ibaw biya ka nakulab nga magiluloy-on ka kus mga bata naos mangiluloy-on musa mo sitcom ning ato o kanang gitawag interview nag-interview rin nato sa mo tani DSWD uy natasa lang naman siya na ko di na may usay mo kanang magkurkurong ning kamot di kay nang tambal oh di ba nak no Ginoo ko nilingi latiwasan na labi sige lang nak lab naanak unsa naman ni oy nga kadugay ba ani di na ko maniud to ani ano ko ba na lab sila si kuano kap karay nag-order dia og kanang kuan sanay order ng baboy mao di ay asa naman mo? Mo may pagluto sa order ka? Oo, mo pa pagluto. Ang hamang amuan na ningon man mo. Ha? May manaman mo kaon.
Sila na akong siguro. So, palayason namin ninyo. Oo, ano na lang. Ari sabi ka pa. Uy, sige, sige. Bye, girls. Bye, mga inday. Ayaw town. Bye. Bye, mga inday. Huwag bang, uy. Bato lang ka. Na ikaw barug lang ka. Barog lang ko. Sige, sige. Palayo ko. Katikat. Sa timpad ng mga on, magampo sa taha. O, sige. Sige, sa ngalan ng mahal sa anak. Lord, Jesus, daghang kay salamat sa grasya nga mo nagawat karong utuhan sa grasya nga gihatag ka na. Kinita na niya padapot po sa pag. Kinita na ang pasalamatan sa ngalan sa mabugtong anak na mga Ginoo sa Kristo. Amen. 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 O, daro. Kausa lang kay. Kay pag-diet ha, pag-diet. Paggutom na mo? Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Opa, lumamni, dili raman mami oh. Dili, maniud to, magbuhat mo talain ng mga to pataglaing kwan. Ay, sa ng new volume. Kaya mga pa daw suroy pa ta. Susuroy pa ta. Para kuan pa din yung sa appetizer Oo, pa din. ana. War pa ni tilaw pa man tilaw. Sige ba, magkuhaas. Ikaw lang nga. Ikaw, ipagkuha na mo. Jadi, ano sa si Nishano? Oo. Manam na sila. Padung na sila muli. Ano sila? Wala lang, lakaw lang. Wala lang sila, namarog naman sila. Sige, kaunong ko eh. Nindutan kay diri no? Nanang dito kay lugar ba? Oh, nindot man dyan na din hiwi. Lami kay lahang siya na sumay. No? Ma? Ano? Pa, lami kay lang sumay. Jukas kalami. Unya, wala lang mo isulti. Ay, pa. Thank you kay pa ha na ilibrihan minimo. Thank you Dede. Salamat. Aw. Abi na ko, nakalimot mo sa akong hindi pa inungod na ko. Dapat lang magpasalamat mo, di kayo sige mong kaon. Sa kung sa ilaag, di mo mong kaon na lang mo. Huwag pasalamat sa inyong amahan. Aw, magpasalamat sa mi bisag Wala. ina na mong amahan. Ikaw dayas, tingog sa day. Uy, sam, tingog. Bisag ina na lang among mahal na ka ng dugay kay magpakaon. Aw, pasalamat mi. Ang ano sila oh. Ala. Tikuan. Ay, ano, mga unta. Uy, mga unta. Nel, mga unta. Ay, bye Mel, bye Shannon. Ay, Nika, Una na lang yung Ah, sige, sige. Hi, Nen. Lino. Claudia kayo. Dali na, nakalinak. Si Ash. Ano? Sige na. Si Ashley. Nasaan na yun? Nasa na kayo mag-try. Lagi mo yung ano? Aka ni siya muli akong tinugos. Among gitreat diri sa... Ah, mga gwapo lagi na, no? Natulog kayo. Sino yung nga? Ganyan pa na. Si Cherry. Sherry. Ang ako naman si Ashley. La, ila. Pick up magamay. Pick up, kamay. Facebook. Facebook mo ka. At friend nga, at friend. Wala diyan. Ay! Sama ng chinchilman na, oy. Sakto English ni mo. Sikat na ni Ashley. Uy, sikat. Sana. Nya, what's your name ko, no? Di ba magkukagin akong anak pa? Ulit tao na yun siya, no? Mag-ilaw ka Amerikana. Ikaw. Bakit ikaw mamili siya? Ay, may aliwat sa papa. Awas na siyo, sigitan na, sigtutok niyo. Wana, mo aris sa minung gabi ang among nakoy ka meeting nga kuan ka ng among negosyo. Oo na namin ninyo ha. Ah, sige, sige, bye! Ampeng mo, ampeng. Sige, bye! Ampeng. Bye-bye, bye-bye. Uy, Ashley, bye! Ninyo! Ah, Gikilig son! Uy, tuila sa mo ay pagkilig-kilig, bata pa mo. study first. Sige na, padayon ng kaon, padayon ng kaon! Palipayon kay ko kang adlaw. No, kaya nga naman. Ano? Nagkuyog ta, nagkaon. Ah, syempre, tagsa naman eh. Oh, nagtapok. Kanya, nindot kayong view, nindot kayong lugar. Nindot kayo. Nindot kayo lang lamisa, terno kaayo.
Ngano na problema man ka, ha? Ngano na problema ka? Ha? Kami ambak di ay. Ambak! Sige, ambak, ambak. Tabangan pati ka. Ano nga daw? Ika, ambak, ika may kay problemado. Ambak, ambak. Sa'yo problema ni mo? Ang sa'yo problema na ko? Oh! Ha? Ang ako problema, ang kwarta sa gobyerno, sa barangay, katong gikaon na to, kwarta to sa barangay, akong mo'y gigasto na ko. Unsa? Asa man? Kwarta ito sa barangay imong gigasto katong atong gigasto na itong gikaon na itong mga bata? Ayo! Nga naman ka gigasto man taon ni mong wangak ka! Kalabot man ni mo! Hoy! Lingkod! Hoy, ikaw ha? Ay, papatibatig na no, ay papatibatig na. Pangitaig paagi nga makailis ka ng kwarta ha! Kay dili ni mo ang kwarta! Pangitaig paagi ha! Pangitaig dyan paagi nga makailis ka na! Tumitunong para matuma. Na! Kaya magsisyon mis mga kutsihal. Patay! Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ay pag nyung-nyaw si mong naw, pangitag pagi nga mailisan na nimo. Kamu magod! Nga naman! Sige mo iyo! Ato kaon! Ato kaon! Kaon! Ato lami! Ato! Kaon! Eh gutom na ba? Gutom! O nya, kay nga naman san, nga napugos mo siya ka, nga imo sang gigasto, nga imo sang gigasto, nga dibdit imo ang kwarta. Ama! Dim! Ama! Ano makakaon mo lami? O nya, Daman niyo ka lang! Ang kabiyado makay mo! Dahil yung lodlood! Huwag na yung makakaon! Kaya hindi pangingam pa! Hindi pangingam pa lang! Sano? Paghilong. Uy, taig dito paagi ha. Uy, taig kay dito imuhang kwarta. Nga gigasto man imong kwarta nas gobyerno. Wow! Hoy! Oh! Oh, Gungyo! Suyo! Gusto ka na mo kabisiyan na kita mga mo? Kasi ka-chat na ko? Oh! Akong igagaw gikan sa Amerika. Ha? Amerika tanawaw. Ano? Tanawaw profile. Uy! Oh, kumbo na mo. Pagod eh, no? Ang iyang panguntahan na, kung gusto ba ka magnegosyo? Ang negosyo? Ay, doon ka bawa ng negosyo eh. Ikaw ba ay si tinapul-tapul good? Mauna na higayon ni mo, nga tabangan ganiyaw nga para makakwarta ka. Tagaan ganiyag puhunan para negosyo ni mo. Nya, ganahan ako kang negosyo nga, kanang sayon ra ba? Ikay bahala, basta naa na yung kasin, andam siya mo tabang ni mo para negosyo. Naunsang taong kay? Higayon na kaya ni mo. Tinawa. Saman? Nanawag. Excited kay ko. O sabab? Awo nanawag siya. Siya yung nanawag? Tanawa nanawag. Tungkol ka na itubag ka na gayon. Sama man yun. Agtos ako dito. Ha? Agtos ako dito. Ayaw sa tubag ka. Agtos ako dito. Asa mo ni pagkunan? Kanang green fish dito daliya. Mawala na ron. Kaning, tubag ka ito na eh. Ilugaw. Musta naman kagaw? Ay, okay ra kay ngano digaw? Panegosyon ko ni mo gaw? Uy, sa mo? Ha? Tanaw.
Si Soyon, gitawagan siya siyang igagaw dito sa Amerika. Itabangan ko siya para negosyo. Tagaan sa puhunan. Punan? Oo. Kunya, kita mabulahan ta na. Apil ta. Sobra pa sa apil. Partner ko tang tulugod. All for one, one for all mo, jud na. Sugod taong ka. Sa ato pa. Sigurado na dyan na. Sigurado na kay na. Awa po, hindi na ta magsalig ato nila. Na, ila boss, Idol Rap. Si Boss Jack. Jack, Hindi na ta magsalig ato nila. Aw. Kita na po ang mag-manage sa negosyo ni Soyon. Wow! Sobra pa ta dito yung opisina, anak. Uy, sa ato pa. Siya na amo na to pohon. Oh, dili si yung ni amo. Lahi man na ang mag-amo ta para lakap Idol Rap. Ila Boss Jack. Dili ta, why amo? Mahog na tag partnership ra niya ba? Sa negosyo niya ba? Kita rin mo tabang-tabang abag-abag sa negosyo. Oh, okay. So, mahugog kita tanan amo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Yes! Oh, mga amo ba? Ikaw amo. Tingnan kita naman. Oo. Awa. Asap tawa oh. Oo. Mana. Uy! Ay, yahaya bata oy. Soyon! Soyon. Kamusta? You're the best. Okay. Hinapon kita. Okay ra gid. Basta, kamusta? Okay ra gisintihan sa mong igagay. Okay ra kayo. Okay ra? Okay ra. So, tabangan ka sa bigagaw? Tabangan ko niya. Hala! O nya, di ay may kalimti ha? Uy. Ngano gusto? Anong kalimtan man tabo nga. Don't forget me ha. Bitaw! Basta, in crime gud. basta yung kanegosyo na, naman yung opisina. Aral lang ko, aircon lang ko dito ha. Nga si Pidot, ikaw may tiglimpyo sa akong bildo. Sa baday. Ako'y tigtawag sa mga customers. Oo. Ang ngayon mga mutawag eh. Congrats daan, congrats daan. Congrats. Yes! Anong congrats mga? Jagan di ko pagkakuha. Dili, oy. Kuan ba? Nalipay sa Big Apple. Abi-abi ko ninyo. Ang tawag ana, na-excite po Big Apple. Excited kay mi nga. Ikay. Lalim. Ako gina si Pidot nga. Patalitag ba tinuod na nanadjud ba? Mahugog tinuod na. Di na ta magsalig nila Sir Jack ug ni Kuan Di Kap Idol Rap. Idol Rap. Ato na sila pa kuno na. Mo. Pira na. So, Pira na kayo. Mayaman na ka. Mo gani. also, secret billionaire. Ha? Secret billionaire. Ayaw sana si Chibi. Magsugod man. Magsugod. Lipay speed to kay di na siya magkuhan. Di na siya magkuhan. Wala, kuyawa na doon. Excited siya ka. Mo. Unsa to ba kung kumpusin mo katong? Ganda. Mag-excited ko ba na? Katong shit pi. Ningon si Soy, katay ko sa di kita pipigilan, di ka. Shit. Ye, balik. Katong Bisaya nimo. 1, 2, 3, go. Hindi ka makalimutan ko, Cynthia. Shit. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyong magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko
ako'y damo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.